Pahito na gihapon nato ng pagkalinong sa presensya sa Ginoo o atong tugutan ang pulong sa Dios nga atong paminawon aron magagiya sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Tungod kay ang pulong ra gyud sa Ginoo mooy naghatag nato kalig-on. Dili ang imong abilidad, ang imong pagka-talented, ang naghatag imong kalig-on. Ang pulong gyud sa Dios mooy naghatag nato kalig-on. Amen. Atong topic karon mga kaigsuonan, atong iuluhan o cast your cares upon Him. Praise the Lord. Atong itugyan sa Ginoo ang tanan natong mga kabalaka. Amen. Kinsay walay kabalaka dire. Kinsay walay mga problema. Ha? Ang tanan na agay problema, no? Amen. Pero ang Bible nag-ingon nga atong itugyan sa Ginoo ang atong mga kabalaka, mga kapuk-at, mga problema, kay siya mo magpahiluna sa tanan mga kaigsuonan. Unya ang atong foundation scripture atong mabasa diha sa 1 Peter chapter 5 verse 7, kapitulo 5 versikulo 7. Sige ingon diha sa versikulo, give all your worries and cares to God, for He cares about you. Amen. So, praise the Lord. Dalaygo ng ngalan sa Ginoo. One of the effective response to our problem or problems is to know the nature of our problems. Amen? Usa sa pinaka-epektibo na response sa atong mga problema, kinahanglan tang masayon ta sa tinugdang kinaiyahan sa maong problema. Amen? Karon ang tibuok kalibutan nagasaulog sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Apan ang lintunganay nga istorya dugay nang nabanhaw si Hesus. Amen? Ikaya ka sa langit o mubalik pag-usap. Pero naagyoy nabanhaw. Kato pa kay nabanhaw man, pwede tang mutugyan sa atong mga kabalaka o mga problema ngadtos Ginoo. Kay buhi ang atong Dios. Wala siya magpabilin sa lubnganan. So, unang usa sa pinaka-epektibo, one of the effective response to our problems is to know the nature of our problems. And what we need to know about our problems. Unsa may kinahanglan nato nga hibaw-an, masayran, mahitungod sa atong problema. Kaya kitang tanan na amang yun problema. Dili mang yun mawala ang problema. Kay kung atong tanawon mga kaigsuonan, basta buhi parani ang tao na agyoy problema. But the question is like this: what we need to know about our problems? Kung sa may gikinahanglan big natong masayran mahitungod sa atong problema. Number 1, problems have limitation. Amen? Ang problema na agyud nay limitasyon. Muna ang Biblia sa Psalms 62 verse 8. Psalms, O my people, trust in Him at all times. Pour out your heart to Him, for God is our refuge. O akong katawhan, salig diya kaniya sa tanang panahon, dire sa kausa, at all times.
Kunya ibubo mo ang kasing-kasing at kaniya kay siya may ato dalampanan. Ano ba? Refuse? Dalampanan? Okay. Praise God. So, there is no permanent problem. Wala yo'y permanenteng problema. Ano ba yung permanenteng problema? Wala. Because problems come and go. Amen ba? Ang problema, mawala rabot. No? Mawala rabot. Kaya kung magpabilin kasi mong problema, kansi ka. Because problem, come and go. Amen ba? Come and go ba ng problema? Amen. Mabot, mawala. Kung sa Tagalog pa, lolobog, lilitaw. So, only God can solve our problems. And all we have to do is to trust Him with all our heart. O gito angay na itong buhaton. Ang Diyos na Diyos ang makasulbat sa imong problema. Dili ikaw. Dili imong mga talento, kaabilidad, dili. Ang Diyos yun mo'y musulbat sa imong problema kung naa kay problema. Kanya, ang angay na itong pagabuhaton, musalig ka niya sa tibuok kasing-kasing. Amen? Ha? And we need to maintain our closeness to God so that faith in Him will continue to grow. Ha? Kinahanglan ta nga atong mamintinar, mapadayon ang atong pakigsuon sa Ginoo, aron ang atong pagtuo, diha kaniya magpadayon pa tubo. Amen. Ha? Kaya kanang tanong, dili galing ng tubo, dili ganahan. Ha? Isa ka na ganing imong anak, magpabiling bansot, dili ganahan. Amen ba? Labi na kung mga ginikanan, tagas, na ganing anak mapa, uy, magkaingon man yung amahan, burag ako, burag dili. Joke lang, joke. Ha? Number 2, what we need to know about our problems. Number 2, problems have sizes. Ano ba? Tinuturot? Ha? Ang problema na ay idako. Tinuturot ba? Psalms 56 verse 8, ingon kita po lang sa Ginoo, we need to maintain our close. Oh no, di na no. Psalms 56 verse 8. Ato basahon sa Psalms 56 verse 8. Ingon dire. Nasayod ka nga nasamok akong kayo. Magtalaan ka sa akong mga luha. Dili ba lista man kini diha sa imong pasahon? Asahay, ang tinulong problema na igidakon. Muhilak ta, pero ginalistas Ginoo. Amen? Ang imong mga paghilak, ginalistas Ginoo. Sumunod ko pagbasa, nasayod ka nga nasamok akong kayo. Anong nasamok man, may problema. May talaan ka sa akong mga lupa. Dili ba gilista man diha sa imong basahon? Kana din yung paghilak niya sa Ginoo, kabalo ng Ginoo diay. Amen. Kana nag-uol ka. Nasubok ka. Kabalo ang Dios ana. Amen. Hello. Nasayod ang Dios sa imong kagunanan. Kunang ang problema na ay mga gidakon. Kunya, there are problems that are very small to you, but other is to be. Amin ba dito na? Ay mga problema, mayroon ni, sisira ni. Atong pa ni Madam Jolit, maliit na bagay yan. Oh. Pero sa ubat na ko biya. Tinood ba? Oh. At tundok ko siguro ang bangko. Oh. Ha? Maliit na bagay yan. Kung sa uban, dagdog kayo. Kung sa kilo ang problema, para ni mo na, sisim lang yan. Pero sa uban,
lisod bukat. Pero pagka nalistan ka, iyang nag-uod ka, hihila ka, mga kinsunan, nakagalo ang Diyos kay ilista na sa talaan sa Ginoo. Amen. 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 It is not the issue how big or small your problem is. Dili issue ng kung sa kadako, kung sa kagamay, ang imong problema. But the issue here is that we serve a very big and powerful God and is willing to help us all the time. Oo na, dili issue ng ako kang problema, gamay kang problema, ang pinaka-issue diha nga nangalagad kang dako nga Dios, gamhanan nga Dios, kunya willing mutabang nato all the time. Amen. Gusto na all the time. Ha? Tanang oras, tanang panahon, tanang nga mga butang or in-example nimo tabangan kas Dios. Imong agalon, makahulang ng kaduha katulo, enough na. Tinood ba? Amen? Hello? O bisan imong igsuon, makatabang kaduha katulo, dili na. Eh, may ikaw naman, sige na lamang kagpangayong tabang. Sige na lamang panghulang. Diba? Tinood, Rod? Pulaan ang tao mo tabang, apat ang Diyos all the time. Di mo malipay? All the time. Isang asa kang kapita, isang pagtuwa ka sa lamog, isang pagtuwa ka sa lalong sa yuta, tuwa ka sa tuwan, sa lalong sa tubig, tabangan ko kas Ginoo. Amen? Diba katong linaw sa Syria o Turkey ba ito? Ngayon sa katigulang dito, nga natapunan ang mga simento, pero na-rescue pa. Nga naman ang iyang ibuhat dito, sige na lang siya taguktok. Nadunggan sa mga rescuer, na-rescue siya. Nga naman, Diyos nakakita niya. Amen. Ginoo nakakita sa imong panginahanglan. Ang Ginoo nakakita sa imong problema. Nakakita siya sa kadako, kagamay sa imong problema. Pero tan-aw na to ang dako nga gugma sa Dios na andam muntabang sa matag usa kanato, ilabi na kung atong i-maintain ang atong closeness sa Ginoo. Amen. Amen. Ngayon biya ko tayo sa mga amigo na kong pastor. Siya, kita maintaining atong tao. Maintain ba? Ha? Na-maintain man yung taon? Or usahay dili na saltangan ang atong taon. Maningkamot kita, magitag, makaon. Pero usahay, masugod ka sa dili, mayon ka, giigot yung pastor, usahay kaya, masala nga nato itong responsibilidad sa Ginoo mo pagpangalagad sa Diyos. Tinuod ba? Tinuod na dili. Ipod mo makaingon nga, giigot mo pastor, tinuod man po. Amen ba? O usahay, masalangan nato ng atong simba, usahay, dili tapuntay. Pero pag natin meditation, on time ka mo kaon, on time ka mo inom sa tambal. Diba? Tinutron, dili. On time. Pero sa atong pagpangalagad sa Ginoo, usahay, dili tapuntay. Ha? Ulahita, usahay, kapoy ta mo mata. Ha? Pero kung naman tas problema, makasayo mo kita kay mangayon mo tagtabang sa Ginoo. Sinoon ba na? Ha? Kunya, mingon ka, di ko pastor, di ko pag-iay. Ha? So, dili isyo, kung sa kagamay, kadako ang imong problema, kaya ang Ginoo tabang na nato kanunay. And why he said that He is willing to help us? Nga naman nga, ang Diyos willing mo tabang nimo because of His great love towards His people. Tungod sa dako niyang gugma nga rin ka nato, mga kaigsoon. Hallelujah. Tungod sa dakong gugma sa Dios. Ang gugma sa Ginoo di masupot, dili matugkad, kay ang gugma sa Dios misteryoso hindi kaayo.
Number 3, what we need to know about our problems. As a review, number 1, problems have limitation. Number 2, problems have sizes. And number 3, problems will only be too difficult to solve if they are not faced. Okay? Again, problems will only be too difficult to solve if there are or if they are not faced. Ang problema lisod sulbaron kung dili nato ni atubangon. Amen. Kami dagang tao mahal magtubag problema. Munang biyaan ang problema, munang ukan magubok. Ano ba? Mag-buhay na uman, mag-buhay, nagubok, doon ka na ng problema. Ha? Pero ba ang problema, yung isulbat o yung problema, di masulbat. Good ako. Ha? Para utang ba? Ang mga tao na nangutang, kaya magutang po, kung ibayad. Doon ka ng problema. No? So, muna, mga kasunan, ang problema, dili masulbat kung dili nato ni atubangon. Psalms 9 verse 12 sa inyo sa Bible. Psalms chapter 9 verse 9 verse 12. Psalms 9 9. Praise the Lord. For he who avenge murder cares for the helpless. He does not ignore the cries of those who suffer. Ha? Munigiyong sa Bible. Sabi ni siya, nangingang, dili hikalimtan sa Diyos ang mga nag-antos. Ang ilang pakitabang kakdon gayon niya. Silogan niya ang nagdaog-daog. Ang Biblia nangingon nga dili ka hikalimtas Ginoo. Siguro nalimot na kapagsampit sa Ginoo tungod kay na kay takong problema. Pero ang Dios dili malimot sa imong problema. Amen. So, munang dili ni masulbat kung dili natin itubangon. If we neglect our problems, it will become worse. Dino bro? Amen? Amen? Ta? Kung atong i-neglect, baliwala na ba? Ng problema, mudakok na, worse na. So we need to face it so that we can study and find a solution in God's way. Amen? Ta? We need to face it. Ina nga, tumangon din natin ng problema. Ta? Aron matunan nato ug makaplagan ng solution sa Dios nun nga paagi in God's way. Ta? Munang atubangon din ang problema. Problems is like a small fire. Again, problems is like a small fire. If we neglect the fire, it becomes bigger, just like our problem. Ano bang gamay ang problema? Saan natin kalayo? It's like a fire or small fire. Tama, gamay na kalayo ba? Na kung atong iniglect, mudakok kini mga kaigsuunan, mudakok kini, it becomes bigger just like our problem. Mudakok kini, sama sa atong problema po, mudakok, uswag ng problema, sama kalayo ng gamay, pasagdalim ng kalayo, ang mahitabo, mudakok. Sa buko ng problema, kung pasagdan lang ito ng itong problema, i-neglect na ito, dili na ito at tumangon, magdakok yun na. It becomes bigger. Mahimong nakok ni mga kaigsuunan sama sa atong problema. And number 4, problems encourage creative thinking.
Sa giyon sa Psalms 37 verse 23, Psalms, the Lord directs the steps of the godly. He delights in every details of their life. So, nindot kayo na, Ginoo, giya sa atong lakang. O mga lakang nga, mga Diyos ng tao. Sato pa ikaw ako kay Diyos nun man ta. Huwag pasawot ng alagad ng Diyos, giyahan ang imong lakang. Ha? Matulpas Biblia. The Psalms 37 verse 23. Ingon dire, turtulan sa Ginoo ang tao sa iyang pagkalaktan. Lingkonon niya siya o bantayan. Dahil ang problema, makadasig nito maghuna-huna. Kung isa rin naghuna-huna ka, giyahan ka sa Ginoo. Amen? Ha? The creative thinking is to trust in the Lord. Ha? Kanang creative thinking, kanang ayong paghuna-huna, mora gitang pagsalig sa Ginoo. Ha? Musalig ka sa Ginoo. And through trusting in the Lord, we will experience God's miraculous solution to our problems. Ang Ginoo magbuhat og milagrosong solusyon sa imong problema pinaagi sa imong pagsalig diha niya. And in God, there is no problem that has no solution. Amen ba? Amen. Amen. Yan anong nangabuang man ang uban? Anong nagtigog man ang uban? Nganong nagwag man ang uban? Nganong naghubog man ang uban? Na sa Diyos, wala may problema, walay solusyon. Ha? Kung na kay problema, paghatag nimo sa Ginoo, naanay solusyon. Amen. Ha? Naanay solusyon. So in other words, there is no problems without solution. Walay problema nga walay solusyon. Kung nahimo ng problema, naadi ay solusyon. Kaya musalit ka sa Ginoo, makit-an nimo ang solusyon. Sahay galing, sa bugas lang o sa kilo, magkahinom ng mulat pa sa silingan. Hindi na magkatabi mo sa silingan, iilig mo kung kahol ng igor ako niya yung lonod. Dili mo ko ng silingan kay atong solusyon. Ang Diyos may atong solusyon kay kung giya sa imo, unsay imo pagabuhaton. Amen. Kung gamit ang Ginoo. Amen ba? Kung mga paagi. Praise the Lord. So, ang buhaton na to, make your faith become stronger than before through believing God's Word. Himoa ang imong pagtuo nga mas malikod pa kay adto. Kana bang nagkalayo ng pagtuo, dili nagkalayo. Usahay magkahiyos ka ng pagtuo. Muna kinahanglan himoa ang imong pagtuo nga likod pa kaniadto pinagis pagtuo o pagsalig sa pulong sa Dios. Amen. Number 5. Nga unsay angay na itong mahibawan sa itong mga problema. Number 5. Problems are faith booster. Booster. Direct ko ng pasaw sa mano. Faith booster. Kaya mo arangkada. Mo trigger. Sa Hebrews 11
verse 1. Now, okay, Hebrews 11, faith shows the reality of what we hope for. It is the evidence of things we cannot see. Ang pagtuo, nagpakita sa tinuod ng mga butang nga wala nga ato pangilauman. Again, ang pagtuo nagapakita sa tinuod ng mga butang nga atong gilauman. O mo kini mga ebidensya nga wala nato pa makita. Amen. Amen. Sa Cebuano, yung sa pagkuhan, pag-istorya. Isa'y makabasa. Hebrews 1, Hebrews 11, verse 1. Ang kahulugan sa pagtuo mga ay pagsalig kita sa mga butang ng atong gilauman. O dili nato makita mo na'y pagtuo. Kung nakita na nanimo, dili na pagtuo. Ang pagtuo, wala pa nato makita ang atong gilauman nga maangko nato kay ang Dios magbuhat og mga pinasahing paglihok. Amen. Without problems, our life and our faith are very relaxed. Tinawa pa na. Pag ganit tayo problema, relax kayo na itong pagtuo, relax kayo itong kinabuhi, ang tagal na tagbugas, at is kayo kinabuhi, tinood, na kay kwarta, ayaw ng panlawas, relax kayo itong pagtuo. Kung nanaganita sa mga butang na mga matawag na ito, alanganin ka kayo, sahay mo, arangkada ang atong pagtuo. Ha? Ato pa, God allows problems as a wake-up call to our faith. Amen? Ang Diyos, nitugod siya ang problema pagkawon ng pagtuo nimo. Kaya usahay ang pagtuo nagkatulog. Wake up call to our faith. Because problems challenge our faith. Ang problema, muna'y muhagit sa atong pagtuo. But put into your mind, our God is bigger than our problems. Amen. Ang atong Diyos dako pa sa atong problema. Ibutang na to, put into your mind, ibutang sa utok, itong una. Our God is bigger than our problem. Amen! Sa ganit, bigger than our problem. Pero nakatulog ka itong operator. Dako siya sa itong problema. He is powerful than any of your problem. Mas gamhanan siya sa tanan, isang problema ni mga nakakaroon. God have unlimited solution to your problem. Amen. Unlimited. Dili na ka ng text may unlimited. Dili na ng imong data may unlimited. Unlimited ang imong data pasabot ng solusyon sa Ginoo. Dili gyud mahugdan. Kita mahugdan tag solusyon, pero ang Dios dili mahugdan. Sometimes our problem is not the problem. But our problem is the problem of our faith. Sahay, ang atong problema, dili yun na mo'y problema. Pero wala, magkadimaw ng pag-inquran, hindi naman wrong sentence. Dili na mo? So?
Ang duka, nang mag-duka. Praise the Lord. So, sumala sa istorya sa Biblia. As what the Bible teaches us, without faith, we cannot receive any blessings from the Lord. Di kita dawat o mga panalangin sa Ginoo. So, if our faith is weak, God's solution is affected. Kung ang ato ang pagtuo, luya, maapektahan ko ng solusyon sa atong problema. Kaya nga naman, ingon man si Jesus, according to your faith, it shall be done unto you. Amen? Amen? Amen ba? Sumala sa imong pagtuo, mahitabo yun na. Kung mutuo ka na panalanginan ka sa Ginoo, manghitabo yun na. Pero kung mutuo ka na ikaw pobre yun ka. Ingon man si Jesus, sumala sa inyong pagtuo, manghitabo na. Kung mutuo ka na panalanginan ka sa Diyos, kung mutuo ka na ang Diyos sa inyong kalagaran, buhi, gamhanan, malunuyon, o anda mo panalangin mo, manghitabo na. Pero kung mutuo ka nga, di ka panalanginan, manghitabo na. Amen ba? Amen? Pareho rin na sa atong mga desisyon. Kung magpapildi ka sa problema, desisyonan mo kung magpalupi ka sa problema, lupit ka. Pero kung desisyon ka nga, kinangan ka mo daog sa imong problema, mo daog yun ka. Kung a matter of decision, rin ka, mga kaigsunan. Ang importante kayo, nga makakatun rin ka, nga mutugyan sa Ginoo sa tanan natong mga kabalaka o problema. Amen ba? Kaya usbon sa Dios kanang imong bata. Kaya usbon sa Dios kanang imong anak. Kaya usbon sa Dios ang sitwasyon na aka. Kaya usbon ang Ginoo sa Ginoo ang imong financial status. Amen. Usbon ko, kaya usbon sa Ginoo ang financial status nimo karon. Amen. Kaya nga naman, isa may ebidensya. Tadaan nahambog si King Nebuchadnezzar. Giusap sa Diyos ang utok ni King Nebuchadnezzar. Giluagan na si Joseph Jutay ang iyang Cornelio sa iyong utok. O ang resulta, miipon siya hayong pagpuyo. Mikaon siya mga sakot. Mitakas niya kalhibog buko. Pansabihan, itingala siya sa Ginoo. Iusap na po ang kondisyon sa utok ni King Nebuchadnezzar na normal siya o nahimo siya pagbalik inon na hari. Sa ato pa mga kaigsuonan, unsa man ang lisod na sitwasyon nimo karon, kaya na sa Dios na usbon. Amen. Amen. Kanang imong balatian, kaya po nang ayuhon sa Dios. Nga naman, kaya nang ganit niyang isumpay-sumpay ng imong mga buko, kanang imong mga uga, kunya samtang nagkadugay ka sa kalibutan, sa din bata ka, ipatubo ko sa Ginoo ng imong buko, hasta imong uga. Amen. Kaya sa Diyos usbon ang imong sitwasyon. Ang lisod imong sitwasyon karon, kaya usbon sa Ginoo. Kung lisod ka sa Panginoon, kaya kang panalanginan sa Diyos. Kaya kang pauswagon sa Diyos. Because we serve a very powerful and miraculous God. Amen. Amen. Hallelujah. Kaya na sa Diyos. Walay malisod sa Ginoo. Ingon siya, naabay malisod ka nako. Walay malisod sa Diyos. All things are possible with God. Sa tanan na nagtuo kanya. To him that believe, all things are possible with God. Posible na. Amen. Kaya magaling pagwapahon ng pangin sa mga tao, sa mga doktor, na tao na sila. Ano ba? Witukihon ng mga naong, uy, nagwapa naman lagi siya. Oh, ang Diyos gamhanan, kaya niyang usbon ang lisod nimo
mga problema. First, turn into blessing. Amen? Tanawa, kung sa ibuhat ni Jesus, ang tubig, ihimong bino. Amen? Ang imong kasakitan karon, himo na sa Dios nga panalangin diya sa inyo. Amen? Ang imong kalisod, usod sa kalagayan nga sitwasyon. Kung musalig, tugyan ka diha sa Ginoo. Amen? Aba ng problema lang nato, may ganahan kang mag-una-una. Ganahan kang gusto tayo. Dali tayo. Parang instant noodles. Sa wakay sudana. Noodles, bobo ang tininyo. Tagtubag tayo, karasudana. Ganahan kang magdali-dali. Parang mahilig na class advance. Unang kalapitan sa mga problema, mga Pilipino, pagsweldo, wala na kwarta, class advance man. Amen. Wala na. Unang ang Biblia rin ayaw problema ang ugma. Kaya na siya magaling solusyon. Ang imong problema mo, kanang karon. Give it to the Lord, mga kaibigan. Trust in the Lord with all your heart. Because God is good all the time. All the time. Praise the Lord. Praise God. Dalay ko ng ngalan sa Ginoo. Kaya na nga himuko sa Diyos para nimo kay espesyal ka sa Ginoo. Amen. Diyo na ba ko, they are new every morning. Kanunay bago sa kanabuntag ang blessing sa Ginoo. They are new every morning. New every morning. Bago kanabuntag. Sa ato pa, ang blessing sa Ginoo dili panos. Amen. Walay blessing in disguise sa Dios. Walay swerte, walay jackpot sa Dios blessing. Amen. Kung imuha, imo yun na. Ang mga Tagalog ngayon, pera na sana, naging hangin pa, naging bato pa, sa Dios walay imo na. Kung imuha, imo yun, mga kaibigan. Amen. Amen. Kung nagbuhit, nagbaboy, itawat sa inyong silingan, ibaligyan na, itaw na niya, ilip na imuha, para sa silingan. E kung imuha, di kinakilaptan ng mga kaibigan. Bantayan nila sa Diyos. Amen! Amen! Hallelujah! Praise the Lord, manindog ka. Dalay ko ng ngalan sa Diyos, Ginoo salamat sa imong pagkamaayo sa watang ginabuhi. Ginoo, ako nag-aampo, abrihi ang langit, o gibuko ang panalangin sa matang sa kanila. Ang mga desires ng kasing-kasing, i-fulfill kini Ginoo sa sakong panahon. Lord, tugutin, sa matang problema nga akong ma-encounter kada adlaw, dili ni kawat-an pagla. Kaya nakakatulong ni Ginoo nga mutugyan diha kanimo. Musali nini mo Ginoo, because apart from you, we can do nothing. Ito yan sa Diyos, ang tanan mong problema, mga plano sa kinabuhi, pangandoy sa kinabuhi, ito yan sa Ginoo. Kaya ang Diyos, adunay kawalingong panahon na mapatuman niya ng mga utang. Salamat na Diyos, panalangin niyo matang kasing-kasing kong malibay. Sa ngalan ni Jesus, kami nag-aampo. Amen. Salamat na Diyos.